Kipalaw ay. Mga mamsay kayo, tugnaw kayo. Suking aging. Nawag, ibang tugnaw na. Kaya ang ibang ino, bugnaw po sa mat. Duhol kayong dagat. Alam kayo na. Hindi namin kayo. Hindi na. Sa Libre na good ka, oh. Ngayon sila balot, oh. Mga ma'am, sir. Tugnaw kay panahon, tinang patagugnaw. Ya, ensa ta dong? Tugnaw pang panahon, tinang patagugnaw. Balot kami guys ha. Balot pa, balot, balot. Mga ano magbalot rin mo here. Pila ka po? Tilawan natin nilang balot. Ang link sa balot. Police station. Kita mak, ingin din ang ilong pagawas. Maning pagumangko na gwapo. Pagumangko na gwapo. Lagi, kita lagi dito lagi. Portides. Apa? Iyami. Mukbang. Pag ginang pag-upan. Mama. Pwede na nadirita magtagak-tagak. Okay. Saan na sagbot niya sa ato na ato niya na ipabilin. Sagbot pa. Alakan, gayagan. May matakapag tulo-tulo na dun. Yara na sinuwa. Hano man sila kapuyo ron si kon. Si April? Mura, doon na yung ano. Kadagang sus ilugon pa. Ha? Sabihin eh. Duwan kami, do. Naganda ko kayo mo andire no. Of the Wala naman siligan. Siligan naman ang mamut. ano yung pag-isa? Amoy. Kana nagkuhan. Ha? May ray. Pwede pag kanang itin. Itin ka mo. In roses.
O si Milan, tagay nag-isa. Nang Pinoy. Wala Pinoy, oy. Ay katong kuan lang.